No, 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 no. Good morning mga ka-Ilonggo. Pupunta tayo guys sa Suba. Ano ta guys? Manginhas ba? Manguha tayo mga ka-Ilonggo ng mga shell. Ayan, yun ang anak ko. Ayan. Dito tayo guys sa farm. Manukan. Ayan, guys manukan. Daming bunga ang chiko guys chiko. Sa manukan. Ayan daming manok. Ayan guys ano? Ayan bahay ng chewin ko. Ang tabang ngaman ano makuha natin hindi sumamot guys mga manukan guys ano po ngayon bakalan ihulom lang ani sa asin pagkuhan ihulom sa asin Ini mo na manok. Okay, so manginas kami guys. Wala na madaguan tubig Den. Ay na daya tutuos panalo. Agi aro damo pa. Wala sa agyan. Napaw ganito mo sinigyo. Din. Dira kanon sa tatlo ka kwadro. Dalom sa mga. Ba ang suba ya. Ba gila kay ulan Grabe yung bahasa no. May paghani gihapon nagkuan ng puno araw. Lari puno pa. Sa ano yun? Din. Sa kibilid? Kilid? Why hindi isang tabok yan? Wala si tata. Nahid ko no. Huli naman to. Sila na dudong to. Guys, daming manok guys Yan baka gusto niyo bumili ng manok. Yan. Dawang ka na sa bakalan niya. Sigboy lang sinang sigboy makakuha yan. Dating bahay namin guys. Yan guys Baha. Maulan dito kaya ayan lalim ng tubig. Kumano na lang ta sinigali. Tara. Ayan guys, hindi kami makakuha ngayon ng sisi or talaba kasi malalim yung dagat ngayon. Kaya ayan, magano na lang kami. Manguha ng sasing. Ayan guys, mga tropa bagong sibol ng barangay. Kasama yan Renzo junior ko. Wala. Din man tamagi. Guys. Di tamagi dire Okay guys, ayan guys. Itong pispa na binabantayan ng chewing ko guys. Ayan. Butang gayet ang anak ko na ko. Yung bag. Sabit na yung sabit. Galing ba sa maulan nak? Sa sulod na lang. Ayan. Itong manukan guys. Yan farm niyan guys. Ayan. Oh! Ayan. Ayan. Nagpapaano sila ng manok. Ayan yung mayordomo ng manukan. Dati dito yung bahay namin guys, ito yung daanan namin Mapunta ron, iikot ka dun. Malalim nga guys, so hindi tayo makakuha ngayon ng hindi tayo ngayon makakuha ng sisi or mga shell. Kasi malalim. Ayan. Kita mo na nadigli pagat pa to. Ay bakaw. Mangrove. Similya sang Bangros? Ito guys ang pispan
Maliit na pispan. Ayan. Lag ko na. Ito lang na o. Ah, mo na oh. Bago pa lang buhi. Nang lapo di sila o. 3 ka kwadro. Ayan guys. Malalim nga guys oh. Nabuhang mo na oh. Yan eh. Huwag mo na balhin-balhin. Talasan pa din. Buhinan ka ng tubo o. Hindi pala hindi bago. Watubis ka na lo. Mulang gihapon o. Hey, birthday ko sa ganito. Gani. Lakad lang dali. Guba na nga. Baasin. Diyan hindi magtapak sa ano dyan ha. Kay guba no mo si lutayot sang una, lagdag-dagit siya da. Eh, ba't nga nagpantalon pa ko? Luko sa lang nga. Hindi nalapok na. Hindi na pala pangkaantaw. Dara lang itabok ka. Malamat. Pero orta. Dabong. Yan guys, so puro pispan yan din guys. Puro mangrove. Yan suot guys, baka may ahas dito ha. Yan guys. Ito mga dati naming, ayan guys, pispan yan guys. So pero marami siyang puno na. Parang inabandona na. Dire, Sige. sa kiganta niya. Makapagalitan tayo. Ayan guys. Kasi baka may gagamba. Ayan guys. Napaka ano ng daan bago makakuha ng ano. Uy, ano ni? Bago ay naman eh. Dire tamagi. Uy. Uy. Langsang dyan. Okay. Pero hindi. Talaw ay. Hindi sa lagyan di. Ano? Uyan ko na lang iguro ay. Dyan langsang ha. Matamatan ko na li pangahoy. Guys. So tayo guys. Ayan. Ngayon matagali hindi. Oh. Ay hindi ka. Napaka ano. Napaka agay. May mga tinik-tinik guys. Ang daming tinik. Hinay dyan na kayang tunok. Hindi kayo sa damay na ang Roma da. Daw na da Roma. Ayan guys. Malapit na tayo. Oh. Ang hirap pala. Kantuhan hira. Dala akong chinilas nak. Ayan guys. Nandito na tayo. Ayan guys. Dito na kami guys. Sa ano. Malisasing na lang guys kukunin namin. Kasi malalim ngayon ang suba. Hingal ako. Ayan guys so. Nauna na sila dun. Matinik kasi guys. Ang daming tinik kaya no. Kaya ano. Dandahan lang. Ayan. Ayan guys so puro tinik yan. Roma ang tatawagin sa amin. Aroma. Ayan. Expert kasi yung pinsan ko na yun. Siya yung expert sa mga ganitong kukunin. Ayan. Maputik guys. Maputik. Ayan o. Guys. Meron? Ha? Balde. Ah, guys. Okay. Hala. Guys. Nalibing ako guys. Ang lalim. Ah. Kadong pag idada karo. Agay. Ano mo na birthday ka? Hara ka kita. Ikhal. Ipakita ba? Para sa may pitiil mo. Gasan ka ng tubo. Wala na. Oh, yate. Gano'n yung butoy? Titikan? Ayan guys. Malalim yung dito. Abanti Dito. Ha? Uy. Abanti di kay Iblay. Okay. Ayan guys, ang lalim ng putik guys oh. Diyan. Sagay diyan. Ano yung butoy ba? Sa Aro. Aro. Ha? Oo? Di ka balaban. Hindi. Aro. Yan. Eh, Ayan, may kuha na kami guys, ayan oh. Ayan, pero ang lalim ng ano. Aro. Buo. Di. Makita mo. Kuha tayo guys. So try natin kumuha guys. Okay, lalim.
Guys, oh. Amo na gali. Haro, oh. Mga amo ni, oh. Ay, hindi na. Hindi, amo ni siya. Ay, hindi. Kahoy man na. Tingko ka naman, ha. Agad, ang dahalo mo na, di. Ano na da? Pabagtaan da bla. Bukat sa imo. Diyan sila mababaw sa akin. Oh, hanggang ano, tuhod. Tukot niya guys kasi nasa ano, nakalimot. Kaman nga ko hindi ako. Ambot. Oh. Man. Pahigat bala. Mabigat. Bugat gid ko guro ya. Lalim guys. Hanggang tuhod oh. Nagpapanalubong. Ako lang mo. Ta. Ba't giuba ko niya na akong ano? Hinaw to ano yun. Pero wait now. Wala na. Wala na. Buho na sangkuhan. Ga daw ano to ya daw pala basta daw palapad sa bulangan. Ibili na da ng chinilas. Diin. Ari sa o. Tala lang. Naamo na oh. Daw ga ano ay mo na. Maghanap tayo guys ng ano mata. Mata ng shell. Ganito yun guys oh. Kaso malibing. Malalim kasi guys. Kaya yan. Inuhukay nila. Nadungan mo lang galing sila eh. Mukhang Kamot. Sikwat di bala. Binangon na ginasikwat mo. Ari mo doon mo ni ay hindi. Ini abi din makita kung hindi makuha. Hanap tayo guys ng ano ng mata. Mata tawag sa amin guys yung ano niya. Tanda. Oh. Ayan. Yung anak ko bakas mga ngot guys oh. Hari. Hari guys amo ning mata niya guys oh. Yan itong. Ay hindi gali. Ha? Wala na nagiging na punong. Ba naman dahil trampaw. Ang dako? Draw. Oh, nabuhang gali. Guys. Pag ako lumusong guys, ang lalim. Nakakuha sa guys oh. Hindi? Wala ba? Sige na mo. Dito na, dito ka kay Tito, damo na to kay Mano. Hindi ka gidikan mo kahalin. Ako ya. Ay, sweet. Dapat nag-short lang ko. Mailis ko bulanay. Ni kantanay. Lilis to nanay. Di ubahon ko lang na siya. Din. Ayan guys. Bihis kay malalim guys. Hindi na. Ihuwad na bala na yan. Kuha na yung tubig to. Pag anak ko, nadugong pa. Ihuwad na dyan. Ang kuha dyan. Dito? Diri o. Butang tiyo. Kagkuha ay tubig. Dinin ko ta. Diri o na yung. Ihuwad na. Kuha ito ninak. Ibawon ko ako na no. Ito yun guys oh. Yung mata ng shell ayan oh, parang bundok na may ano. Yan. Yan yun siya. Isang klase din ng shell yan. Yung tawag sa may bilaog. Yung pangita sa buo. Kuha nyo sa yung pagkamuno. So, marami pa doon sila kuha. Dapat kilid sigil mo mo boy. Kung binangon boy, hindi ka gid ka takop eh no. Tiga mo. Siya. Dire do humok lang no. May tindog naman. Tindog. Aso, yung buko.
Mabilis lang kunin guys pag may pala. Balik na lang sa kanisa babaw. Oo, na naman ng dalom eh. Wala na ganila style. Ngari di oh. Meron ito guys, kalamangi. Guys, oh. Gamay lang gid. Lalim na Pasok sa buho. may amo. May amo. Tatlo kabilog na sulod. Tapusing lang yun. Ito guys, may dumating ng tropa guys. Lubog na mo? Wala na si Jeep, ano niya yung binangon. Nga man. Yun na. Ano mo? Chilyo. Ano? Pan. May amo. Damo din, din na pagtarag-tarag. Ligo. Para Jeep, oh, dyan oh, silga dyan ko ah. Laog na. Pero, Kadalo mo siya buo. Ano? Ara. Tawag mo ha? Ara sa kamot mo. Sige. Nga. Dito na yun, dito na yun. Ito. Yan ang binako ng Jeff. Ito. Tunapusan ka man. Stuck up. Yan ang tinapusan. Sige siya mo. Ne? Lata karam na laway na. Dito yun, damo din. Doy. Ara ito yun. Kaluto to doy. Ara nito yun. Gina na to. Ariyo. Ato to. Sayaw mo niyo. Ano pa naman pagkita? Pagkita ko. Laog no. Parang. Pagido. Uy, di man eh. Ha? Di man eh. Bilaog na guro. Ba, si dalong ba? Dalong mo doy. Nagsiban. Kaigit ko haw. Syada. Yun na to. Way na. Araw. Yun. Til mo. Way mo daw. Tapakan mo. Way na daya. Ang dubuntad. Oo. Akin na diyo. Yung pagbuntod gina Jeep. Kaigit mo ko. Oh, way. Amo na sa. Mo ni daya. Oo. Oh, way na. Ang lata na sa. Hindi ko manguli ma. Tubig. Dong, yung takpan dyan. Dag ko na dablang buto ka pis-pis eh. Di naman. Kuna. Lipad. Dala. Nabilin si Be? Diyan. Yung mga troops guys oh. Ayan guys oh, kuha na. Yan. Bakalan. Bonsai ba? Tara, di rin na naman ta. Suba na na da. Huwag ang bukal-bukal oh. Una ka mo. Una ka mo. Hinaya ka damot da blaroma. Sabi ko sasing ninyo bibira. Wala pa. Tapos pagkatapos pang namin na sa gataan mo. Galing kung anong dayon. Damo na grubalas tong. Okay, tinalo ko kasakit. Naman. Ruma gali.
Kagam. Hindi ko gani. Hinay lang. Lalo ko kasakit. Nakuha na. Uy, tama na. Oh, meron mo. Bilaog. Tama na yung bilaog niya. Ano? Bilaog. Dagkong bilaog na. Oh no! Hindi subat ha? Oo. Doon may target na mo sa Idoaw. Yan, dito na kami guys sa Suba. Ha? Para ko di ka nanganguha sisiyaw. Naog na to. Ano lang. Oo, nakatagin eh. Ibihil na yung sinudlan. May ara na da tong? Shh, may ara na da? Basi pa kadto na ni kay kamuti kay kuan, munching, Tay-tay. no? Sige. Dan look. Guys, napaka ano ng daan namin. Agay, napaka-delikado guys. See you. Dama ugat? See me. Ha? Basta wala lang sisi. Yun. Kalot na siya guys, kalot. Dito Yan. ako. Ako na mako. Kunin ko lang. Guys. Sakit. Okay. Guys. Dapat siguro bakala, no? Oo, damo na diri na gurong bakala nag ano, lungga. Eh, Ikaw na pwede niya. ha? Hindi. Gusto mo? Dira ka bangwa. Dira kami na naik sa to Bangros, no? Ha? Iba iba. Damo amo ko. Ang nagbuhang. Naya ko ami Bangros nga isa ka bilog, mga isa giro. Kilokot to nga niya, no? Sobra. Oh, Sobra dako. nanay na tong guro. Wasak din ang pukatlaon. Pero nakuha nyo. Kuha namon. Una kami ni Punyo, naglimpat sa amon. Sundalan ni Punyo ultong tatatay hapon ang meeting. Sakpan isa. Baligya nyo. Ay, sudat ya, gisabawan pa namo. Nami ito sudan. Eh, dati guys, pag nung bagyo, na ano yung mga pispan, umapaw. Huli sila. Ang lambat. Yeah. Yan guys, oh. Napakahirap. Yung isa, doon ang bilis guys, oh. Talagang master talaga, doon siya sa dulo. Dahan-dahan lang kasi maraming mga tinik. Yes. Oh. Maraming mga bote. Mga basag na bote. Siguro dati pa yan guys yung mga pinagbabasag namin. Ah. Ayan guys. Napakahirap. Itong daanan mo. Exercise na rin to. Yan, may mga shell pa guys, o panggap-panggap. Sihi. Meron pa tao? Hindi na yun ang mga ano.
Mga ano tawag sini? Sasing. Oo. Hirapan sila. Hirapan sila. Acrobatic yung guys. Budlay yung ano. Damo tag nipis jeep oh. Tambok to, yung tignan sa bunga mo. Tampo ko na pag mga tigipes. Dito, pausa. Araw damo. Focus na sa tikang. Hindi na ako magtikang. Kiss ka. Saka na sa sa lagi. Ang hirap guys. Yung mga kailonggo napakahirap maghanap ng mga shell. Ayan. Ayan. Dandahan lang kasi maraming mga sisi. Maapakan mo, masugat yung paa mo. Wala kasi kaming mga pang safety sa ano, sa paa. Ayan. Lipat naman kami doon guys. Ay, pangulab. Ayan guys, yun lang yung kuha namin guys oh. Ayan. May kasama pa isang alikumo. Medyo matumal. Matumal ngayon guys, pero pwede na. Ayan oh. Ayan. Mga 2 oras naming ano. Ayan oh. Kung ako may sisipo. Dako. Lainan yun. Lainan talaga yung baka. Ayan guys, napakarami na. Ayan guys, sana ma-enjoy kayo sa aming adventure, sa aming vlog sa ano, diyan sa mga mangrove. Ang daming ano, grabing pagod guys, pero sulit naman kasi may kuha kami. Ayan. Tigre yung bakalan tanan. Ayan guys, salamat guys sa ano nyo, sa panood. Yan, huwag niyo pong kalimutan mag-subscribe, like and share. Yan, salamat guys. God bless.